You're watching DCBC, Davao Christian Bible Channel, the channel of life. Itong Biblia sa Mark chapter 12 verse 30. Kapitulo 12 versikulo 30 sa libro ni the book of Mark. Ingon diri mga igala, love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind and with all your strength. Verse 31, ingon diri, the second is this, love your neighbor as yourself. There is no commandment greater than this. Wala na day mas mulabaw pa ani nga sugo gikan sa Ginoo. Kinsay na dinhi nga atong kasing-kasing gusto ta mutuman sa sugo sa Ginoo. Kinsa ta asim kamot kung gusto ka. Mutuman man gani ta sa sugo gani sa mayor. Kasi gatuman sa sugo sa mayor dari. Ha? Diba? Halos tanan, halos sa syudad, mo respeto mga na isa sugo sa usaka presidente. Labaw na ang Ginoo. Nga mo'y tag-iya sa tanan, tag-iya sa kinabuhi, tag-iya sa hangin nga itong ginaginawa, mas angay siyang tumanon. Amen! Palakpakan ng Ginoo, mga igala. Praise the Lord. Commandment. Everybody say commandment. Higugmaon daw nato ang Ginoo sa tibuok natong kasing-kasing. It's a command. Dili ni siya option. Command ni. Sugo kini. Higugmao na to ang Ginoo sa tibuok na tong heart. Tibuok. Dili pwede ka to nga. Dili pwede 1/4. But everything sa tibuok na tong kasing-kasing, sa tibuok na tong kalag, sa tibuok na tong hunahuna, o sa tibuok na tong kusog. Everybody say, tibuok. Everybody say, love. Unsay pasabutan ng love? Mga igala, daghan kay gumakita sa pipila na katuig sa dugay-dugay na nako sa ministry. Pila na kabukyang people ako ang nakita o napansin nga bag-o pa nakaduol sa Ginoo, grabe ang ilahang kadasig. Grabe ang ilahang energy. Excited kay sila mo apil og mga Bible study. Excited kay mo apil og mga simba. Grabe ka abtik. Dili malate. Pero sa dugay ang panahon, sa pipila ka bulan na milabay, sa pila ka tuig na milabay, nawala na. Wa na kabalik. Nibalik man, pero dili na mao ang kaabtikon o dili na mao ang ka gana sa pagpangalagad sa Ginoo. Mga igala, atong dapat kay bala, dapat nato mahibalaan nga lahi ang gugma o lahi po ni ginatawag nato nga infatuation. Unsay pasabot sa infatuation? An intense but short-lived passion or admiration for someone or something. Intense but short-lived passion. Bala mo si pasabot sa intense? Kanang grabe! Dasig kayo! Nasubraan ka dasig! Nga ang simba alas 6 pa magsugod, alaunas hapon na anadri.
Ana kadasig, di gusto malate. Sa talang meeting na. Pero short lang man, infatuation lang man siya, napalong pod. Wa na po'y pakialam. Nga naman eh. Nga nung kakahitabo man eh, sa mga tao nga nagsugod og duol sa Ginoo, maayo ra sa kuan ang gana kuyaw kay sa sugod, pero sa pila ka bulan o pila ka tuig, mawala ang gana. Kabalo mo nga no? Normally, ang kinaiya sa tao, may ragyod sa sugod. Normally, ang kinaiya nato, may rasog lang. May rasa sugod. Muna yung unang Biblia, mga higala, nga ang mata sa tao walay satisfaction, kabantay mo, ana, pag naakay bago nga butang, pag madugay na itong sasugod pa nga bago ni mong butang, bago ni mong sapatos, gitagad ni mong maayo. Sa dihang ni madugay, pila na kabulan, wala na. Padapli na ni mong sapatos. Sa una, kay ginas, pag bago pa, isulod sa balay. Pag pila na kabulan, di na isulod, bahala na. Nausab na imong pagtagad sa imong sapatos. Pag sugod ni mong skwila, kabantay mo sa June, lamik yung feeling mo sulod og skwilahan, kasi nakatestingan na, excited ka. Skwila pa. Sa pila ka bulan, ah, kapuyag, skwila, oy. Ingunana ang kinaiya sa tao. Mao ganing God is commanding us. It's a command. We need to love. Now, akong i-prove sa inyo ha, karong gabi, nga ang gugma dili ni mubasi sa pagbati. Nagtuo man gud ta nga ang love kaysa feelings na. Wa naman gud ko'y feelings para sa iya ha. Di nako. Dili naman gud nako feel mo atog simbahan. Kapoy naman, di na wa nako, wa na nako batia. Dili man nako feel na magwali. Sa una feel man kay nimo. Evangelize, mag-evangelize ka sa jeep, isug kay ka. Karon hindi naman ako gibati, manan ako bati aron. Ang pangutana, ang gugma, diha ba nato basihan sa pagbati? Sa pagbati, babasihan ang gugma? Kabalo ba mo nga nung nagabulag ang magtiayon? Kay, ang mag-asawa ba, nagabulag? Kay ilang relasyon, ang ilahang pagtagad sa usat usa ginabasi nila sa ilahang pagbati. Which is atong balon karon, atong hibalon karon nga ang gugma dili nato basihon sa feelings. Ingon ang pulong sa Ginoo, love the Lord your God with all your heart. Gugma, love, command, gisugo ta. Ato dong higugmaon karon. Mubasi ba ang gugma sa pagbati? Ato ning hibalon karon. Unsa may rason nga nung nag-adto ka sa simbahan? Most of the time, most of the young people, na ay rason nga nung muatog simbahan. Na ay rason nga nung nag-a-appeal. Ug, isa ka fellowship o isa ka ministry. Not everybody, but, yes, of course, dili magitang makasulti nga mo. Ingon magitang, pangutanon ka karon. Unsa magyong rason nga nung naakadari? Ang kadaghanan mo tubag, Jud, matungod yun sa Ginoo. Puro sa back of his mind, at the back of her mind, sa likod siyang ulo-ulo, dili rade ang Ginoo yung ani. Naada siya'y crush. Naada siya'y nagustuhan nga. Guwapa ba ka ha? O, guwapo. Kabalo mo nga no? Kung sa'y timailhan, pag-abot niya dari, mo'y una niya pangitaon. Ginaa siya. Praise God. Thank you, Lord. Kinaay ang crush. Puro matingala sa pagwala iyang crush, mag-worship sa puro lahi lang. Murag. Hallelujah, bro. Asa man to siya? Eh, ano, wala man siya karun? Hmm? Ang kasagara po mo, adto ang mga young people sa simbahan, sa ministry, kay naibarkada. Sa'yo pa, kay bibo kay sa simbahan. Liman ka ang rason nga ni ani sa simbahan? Kay bibo. Nairason, kay naibarkada, nai. Nai cell group baka, nai tapok-tapok, nai bikuan ba, nai kuan ba? Nai rason bitaw nga malingaw ka,
Tutagpuan ba'y? Sa'yo tag-simbahan nga naman. Katuong tag-drums dito. Oh, drums. Katuong tag-gitara. At tutag-simbahan sa'yo tang naman. Bibo ka dito, maligo, biyag dagat, kibaptisim. Tudigto. Biha, ginabasi ang pagpangalagad sa Ginoo. Ang paghigugma sa Ginoo. Tungod sa gibati ini mo nga excited ka. Remember, ang excitement mawala na. Ang kinaiya sa tao, ang gana, mawala na. Muna naghan kay mga wala ngayon people kay, wala naman ko na lingaw dari o balhin kong simbahan sa lingaw. Kay ngano di ay, niduo lang ka sa Ginoo kay nalingaw ka. Imagina para good mga higala, kung tahay na kay anak nga lalaki o babae. Siyempre, gusto jug ka nga isa ka kaamahan nga higugmaon kasi mong anak. Tama, dili. Musugot ka nga higugmaon kasi mong anak tungod nagahatag ka kindi. Musugot ka nga maoral lang rason sa imong anak. Anong love manay mo imong papa? Grabe, sige magugahatag og dulaan. Maura na imong gusto. Sugot ka mauna ang rason nga higugmaon kasi mong anak. Muhatag kag dulaan, muhatag kag pagkaon. Sugot ka dili. Kay kung mauna ang basihan sa gugma si mong anak si muha, mabawi na sa silingan. What if ang silingan nimo mas dato pa si muha? Palitag remote control. At papa, mas love na ako ang papa sa silingan. Ano man, remote control ang ihatags ko ah. Imuha kay guyod-guyod lang, pisi-pisi. Di natin ka love. Ganahan ka. Ganahan mo. Di ba dili? Higugmaon ka dapat si mong anak kay ikaw ang amahan. Higugmaon ka dapat si mong anak, dili tinga pinagi si mong paghatag, dili kung sa kakakuyaw mo hatag, no. But ikaw, iyang papa, ug imo sang anak. Masking unsa inyong sitwasyon, obligado imong anak mo, higugma kanimo kay ikaw iyang inahan ug amahan. Mauna ang gugma nato sa Ginoo. Manay blessing o wala, malingaw o madili, magpabilin ta kay amahan nato ang Ginoo. Muna ibutang nato sa itong utok. Ayaw gani sa simbahan kay nalingaw ka. Ayaw gani sa simbahan tungod si imong crush. Tungod nga na kay uyab ka. Ngay gala kasagara gyud youth mo adto jug daghan dinagko nga mga youth kasagara, no, not everybody but imata ka judge but normally especially sa mga lalaki, ambot lang sa mga babae, ko lalaki man ko. Muadto sa usa ka fellowship, mangita gyud na gwapa. Mauna ang rason nga muadto simbahan kay daghan gwapa. Di ba ta kaloko sa Ginoo ana? Mga igala mo, duol ta sa Ginoo kay Ginoo siya. Magpabilin ta sa Ginoo kay siya atong papa regardless unsa man iyang ihatag kanato nga sitwasyon sa atong kinabuhi. Ingon ni Pablo, nakatuon ko nga mahimong kontento sa gugutman ko, mabusog ko, sa naakoy butang o mawala. I can do all things through Christ who strengthens me. Mamanayon ni Paul, nakontento siya. Maski unsa nga sitwasyon siyang kinabuhi, kaya ang pagpangalagad sa Ginoo, dili pinaagi sa pagbati. Love is not a feeling, it's a decision. Akong i-prove sa inyo makaroon. Kailan mo kay John the Baptist? Si John the Baptist, suod kina sila ni Jesus Christ. Maupod na siya ang nagbaptize kay Jesus sa tubig. Siya ang gigamit po sa Ginoo nga siya ang forerunner o siya ang nag-prepare sa dalan bago mo abot ang mangluluwas. Close to sila ni Jesus. Kapag mo, love kayo ni Jesus si John the Baptist. Love kayo niya. Kumasawa ni mga Biblia. Ingon na rin mga igala sa Matthew chapter 14. Si John the Baptist ani nga panahon gipatay. Giputol ang ulo ni John the Baptist.
Unsa may gibati ni Jesus? Malipay dili. Kabal mo unsa gibati ni Jesus? Nasubo. Kamo nasubo man si Jesus? Of course, katong naa si Jesus sa earth, katong naa pa siya dinhi, tao siya eh. Di ba? Katong gilangsan si Jesus, nagdugo iyang kamot, wala. Nagdugo, wala. Tao siya. Okay? Butang natin sa tungo na huna na. Ang tao mo bati. Ingon dali oh. Matthew chapter 14, verse 13. Pagkabalo ni Jesus nga si John the Baptist, giputlag ulo, when Jesus heard what had happened, he withdrew by boat privately to a solitary place. Ano man? Na-hurt. I mean, na-sad si Jesus nga namatay ang isa sa mga close saya. Okay? Verse 12 daw. Okay, verse 13. Niadto si Jesus, kabal mo nga nung ni, he withdrew by boat privately. Gusto si Jesus mag-inusara. Kay namatay ang usa sa mga close sa iyaha, si John the Baptist. Gusto siya nga, dili siya sa samukon. Di ba kung ang tao mo ato sa private nga lugar, di gusto og samok. Gusto og pahulay, gusto mag-relax. Maunang niadto si Jesus, pagkadungog daw niya itong namatay iyahang suod kayo nga tao sa iyaha, niadto din siya, he withdrew. Kamu lang mo siya withdrew? Nisibat siya ba? E nag-ministry biya sa gampog mga masakiton, nagawali. Pagkadungog niya nga namatay si John the Baptist, naguol siya, nisibat siya. Sad siya, nakuha niya siya ba? Ito siya sa lugar nga private and solitary. Kung tanawin niyo rin relationship, love kay ni Jesus si John the Baptist. Puro kabalumon sa inaitabo. Hearing of this, the crowds followed him on the foot from the towns. Maski pag si Jesus gusto mag-inusara kay mag-emote ba? Tao ba si Jesus? Gusto siya mag lahi ang gibati kay namatay ang amigo. Pero nisunod ang tao kaniya. Gisunda nila si Jesus. Kabalumon sa inaitabo. Next verse. When Jesus landed and saw a large crowd, he had compassion on them and healed their sick. And healed their sick. Nako'y pangutana na sa inyo ha. Kung mamatyan ka, kung naa sa inyong pamilya nga mamatyan ka, napa ba kay gana mag-ministry? Napa ba kay gana mag-ampo sa mga daghan kay tao? Imagine ha, mamatyan lugar ka, mamatay mo hang suod sa imo ha. Di ba, murag, kasagara sa ito, normally, murag, di ba, puyo lang kagbalay, muhila ka, di, wala, di sa ta mag-ministry ron part, kay, cancel sa nato ato ang concert sa eskwelahan, kay namatay ako ang mama, o namatay ako ang, actually, igagaw ni Jesus eh, si John the Baptist. Namatay, tayong kuan igagaw di sa ta, di ba? Tama dili. Dito kag tinuod kung mamatyan kasi mo pamilya, ganahan ba ka mo ministry? Di ba murag wala kay gana, bangutan on patingala nimo ang Ginoo, ano namatay man akong mama, Lord. Di ba? Pero si Jesus kuyaw kay bay. Pagkakita niya sa mga tao nga misunod kaniya, kabaluta nga si Jesus musibat unta sa mingaw nga lugar kay namatay si John the Baptist, pero nakita niya mga tao, gidesisyonan gyapon ni Jesus nga magminister, magministry, giampuan gyapon niya ang naisakit. Palakpakan si Jesus. Unsay nakita nato dinhi kay Jesus sa iyang pamatasan? Ang iyahang pagpangalagad wala ni base sa iyang pagbati. Ang gibati ni Jesus dari sad, pero nagpadayon gyapon sa siya ministry. Kaya ang pag-ministry, ang pagpangalagad sa Ginoo, dili mo base sa pagbati.
ang gugma sa Ginoo dili mo base sa pagbati. It's a decision. Okay? Amen? Okay. Mina mo ha. Thank you, Lord. Kabalo ba mo nga si Jesus? Ingon magudari ang Matthew. Ito atong ibasa ganina, Mark. So verse 31 magudato. Sa Mark 12 verse 31. Love your neighbor as yourself. Mauning ipakita ni Jesus kay masking sad siya nga namatay ang si John the Baptist, nag-ampog yan mo siya. Gusto na siya magpalayo sa mga tao. Pero nakita niya mga tao kay gisundan siya, giampuan niya po niya. Ano man? Because he loved his father. Gihigugma ni Jesus yung amahan. Maski hindi niya gibati kay napako isa ka i-prove sa inyo ha. Katuwid ang panahon nga hapit na ilang sang si Jesus, asa man siya nag-ampo? Sa Garden of Gethsemane. Unsa giampo ni Jesus digdo? Mga higala, pila ka tuig si Jesus nagpuyo sa kalibutan? 30 plus years. Niagi siya pagka-baby, naanak siya. Giantos niya. Imagine na, he is God. Nagpakatao. Pamina mo. Pagpakatao sa iya, pagpatunang when he knows kung kabalo na si Jesus nga nasa mission, ang mission niya is to save the world. Ganado kay siya. Tama dili. Ganado si Jesus dili. Ganado kayo. Gaampo sa mga masakiton. Kabalo mo on sa ingon ni Jesus sa iya mga disciples, ingon siya sa mga disciples, moabot ang panahon nga mamatay ko. Unsay tubag ni Pedro? Dili na pwede. Dili ka mamatay. Mao na ingon ni Pedro. Kabalong sa ito bang ni Jesus? Pahawa, Satanas. Ayaw. Di ka pwede mahimong na akong sagabal sa komisyon dari sa kalibutan. Kabalo si Jesus nga naa sa misyon. Unsa sa misyon niya? To save the world. Pero kung atong basahon ang naitabo sa Garden of Gethsemane, makita nato unsay gibati ni Jesus. Matthew chapter 26. Paminaw gid mo. Matthew chapter 26 verse 37. Ani hapit na siya ilang sang ani. Abalo mo unsay gibati niya, darao? He took Peter and the two sons of Zebedee along with him and he began to be sorrowful. Unsa daw? Unsa daw? Unsa man ang sorrowful? Unsa bisaya sa sorrowful? Hapit na siya langsang ani ha. Hapit na siya patiyon. Okay? Mauning gibati ni Jesus. He began to be sorrowful. Nagkaguol na siya. Dili na siya happy. Diba? Sorrowful na siya. Okay? Mauning yung gibati as a human being. And troubled. Nabalaka na siya. Ayay, mauna ni paminaw. Unsa gibati ni Jesus? Sorrowful and troubled. Nabalaka na. Nagkaduol na siya mamatay, magkaduol na siya ang kamatayon mag ni Jesus, dili lang ito igo sa physical. Kabalo mo sa ang kamatayon ni Jesus, mahimulag sa siyang amahan. Pero di natin mo itong isgutan, ato lang isimplify tonight. Ako ipasabot sa inyo ha, nga nagkaduol na ang kamatayon ni Jesus, nagkaguol na si Jesus. Nagkabalaka na siya. Dili na ito itong press, ito nga, bay, lipay kita part. Lingaw kay bay. Kuyaw kay si Jesus, bay. Gipadaghan ang pan ba? Woo! Sunod da. Ayos kay ni part. Gipadaghan ang isda. Di ta magutman ani. Oh, man nakasagara mga yung people mo simba kay. Simba ta rito, ganay pagkaon. Karon nagadugay, wa na may popcorn. Wa naman, katong sugod ko dali na may popcorn. Karon wa na may popcorn. Pero kanin kay Jesus, na-feel na sa iyang disciples, huy, naunsa naman ni, nagkaguol mo niya ito ang Ginoo. Tingala sila nga si Jesus, nagkaguol naman, nagka-sorrowful naman, nagka-troubled naman, murag,
wala na matunggana magpadaya na ni Bart. Pero magdi naman ni-enjoy ni. Di na ni, dili na nilingaw ah. Wala mo sa? Paminaw. Next verse. Then he said to them, my soul is overwhelmed with sorrow. Aha! Si Jesus mismo na nagsulti. Akong kalag. Puno na kaayo sa kabalaka. Sa kagool. Sa kasubo. Nga ikaw, kung mauna yung gibati, masimba pa ka. Padayo na tagbasa mga higala. To the point of death. Stay here and keep watch with me. Next verse. Going a little farther, he fell with his face, niluhod sa galit. To the ground and prayed, niampo sa siyang amahan, ingon sa my father, if it is possible, kung posible, may this cup be taken from me. Ingon sa Lord, ana sa siyang amahan, pa, kung pwede lang unta, di na lang ni dayon nun bi. Dili na niya feel matay. Mamatay, di na niya feel. Nang hangyo na sa siyang papa, nga kung pwede, di na lang ni dayon nun. Wa na niya batia. Pero kabalo mo sa sumpay. But as, yet not as I will, but as you will. Pero Lord, wa na ako gibati, mamatay. Pwede ni, di na lang dayon nun. Pero, dili ako matuman, kundili ikaw. Palakpakan ng Ginoo, mga igala. Come on, kusga! Ingon ana, purong tatatanan. Di naman ako feel mo, Simba. Di naman ako ganahan o balik dito, uy. Di naman ako ganahan magwali sa jeep, uy. Di naman ako ganahan mag-evangelize. But Lord, not my will, but your will be done. Remember, normal lang ang mawala gana. Si Jesus mangani na, Jesus Christ, nawala mangani ang gana. Niingon mga isa nga, nabalaka mangani siya, naguol mangani siya, nihangyo mangani siya siyang papa. Kung pwede lang unta, di na lang ni dayo nun. Niana mangani siya. Pero kabalo mo unsi, kabiliban ako sa itong mangluluwas. Ingon siya, not my will, but your will be done. Tuganan ta mo tinuod ha. Kita tanan, sa sugod, normal yun ang abante kita. Wali, grabe kita, isug kita magwali. Puro madugay, mawala atong gana. Tanaw si Jesus, samaan ni ba? Nagkaduol na siya mamatay, murag nagkaguol na siya. Pero praise the Lord! Kinsay mo tuo nga love ta ni Jesus? Karon, akong na-prove sa inyo ha, nga ang gugma dili sa pagbati. Dili na feel ni Jesus, dili na niya feel nga mamatay, pero gipili niya nga mamatay gihapon. Dili na unta sa ganahan mamatay, pero iya ang gipili nga mamatay gihapon. Kaya ang gugma, pagpili na. Love na ko ang mga taga DCBC. Love na ko ang mga Christians. Love na ko ang kalibutan. Bahalag di ko ganahan. Magpadayon ko kay love na ko sila. Kaya ang gugma, dili sa pagbati, kundili pagpili. Palakpakan na to si Jesus, mga igala. O na, kung moabot na sa inyong panahon, nakapuya na mo mga pagpangalagad sa Ginoo, remember, Mark 12:30, love the Lord your God with all your heart, with all your mind, with all your soul, with all your strength. All your heart. Dili pwede katunga eh. Dili pwede katunga Ginoo, katunga uyab. Di na pwede. All gani, tibuok. Love the Lord your God with all your mind. Kinsa man ato ginahuna-huna kanunay. Ha? Mas nilabaw ba ang eskwela sa ito ang pagpangalagad sa Ginoo? Mas nilabaw ba ng mga TV, mga teleserye kaysa sa Ginoo? Dili pwede. Kaya ang ingon sa Ginoo, love the Lord your God with all your mind. Di naman ako feel, oy.
mas feel man ako karon mo tana og teleserye. Di lagi na sa feelings. Desisyonan. We will decide. Atong desisyonan. As for me and my house, we will serve the Lord. Pagpili na siya. Dili na siya. Feelings. I don't know kung unsay gibati ninyo karon. Daghan kayong nakita ang mga young people nga mayra sa sugod. Ako ni silang giatuan. Ako yung mga inay, mga youth. Nila akong mumention silang pangalan. Akong gibisitaan silang balay. Nangumusta ko. Oh, anak, ibalak mo mubalik. Di naman good, wala. Kuya R.A., ako pa mangung ginahulat nga mubalik tong feelings bitaw sa una. Mubalik bitaw tong feelings nga maganado na pug ko. Di na mubalik. Kay kanang a feeling sa sugod lang na. Kung magminyo mo, makasabot mo. Ang bagong minyo, excited kay na sa sugod. Abta ng 5 katuig, 3 katuig, 6 katuig, ang ka-excited na dili na parehas sa sugod. Pero nganong dapat man magpadayon mo sa magkaminyoon? Kay obligasyon ni mo na. Nagsaad ka atubangan sa Ginoo nga ang makabulag ninyo kamatayon lang. Nagsaad ka kung magminyo ka. Kabalo ba mo nga ang pagpangalagad, dili na siya mubasi sa feelings. It's an obligation. Obligasyon na to na. Nganong gaskwila pa manggihapon mo nga di naman mo ganan mo skwila? Obligasyon man ninyo nga padayonon kay maana man masin yung mama. Ang nagbaga tuisyon, di ba? Di ba? Tama, dili. Kapoy kay matag sayo kasi ganahan di ganahan matag sayo dere. Di ba? Di ba? Pero ano mo mataman jud kag sayo? Kay obligasyon nimo nga moskwila. Labaw na sa Ginoo. Obligasyon nato nga kita anak sa Ginoo. We are obligated. We are obliged to serve him. The great commission is go into the world and preach the gospel to all the nations. Amen? Manindog tatanan. Nindog mo. Everybody stand. Ngay gala, dili pwede nga dili ta magdesisyon karong gabi. Ang gugma, dili na siya sa pagbati. Ang gugma is desisyonan. Sa akong gi-example kaganina, imagine na daw kung muingon ni mong anak sa imuha, ma, di naman ako feel maoy nga mag-love ko sa imuha. Ganahan ka dili. Ganahan ka dili. Ganahan mo dili. Pa, pangit naman ka pa, oy. Di naman ko ganahan mag-love sa imuha pa, kay pangit naman ka. Kasi batiyon ni mo kung naki-anak yung nananaon ka. Laparohon ni mo dili. Ha? Ha? Pa, di naman ko ganahan sa imuha pa, oy. Ano manak? Baho, makagbaba pa. Mga higala, obligasyon sa usa ka anak mo. Tahod, muhigugma siyang ginikanan. Kay anak siya. Tama, dili. Kinsi anak sa Ginoo dere. Masking unsa tong pagbati, naabatay kalisod, naabatay sa mga pagsulay, we are here to love our Father in heaven. Muhigugma ta sa Ginoo.
You're watching DCBC, Davao Christian Bible Channel, the channel of life.